Kapin 30 ka mga pulis ang nadugang sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Caraga Region. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niining report. 38 ka pulis sa Caraga Region ang nagpositibo sa COVID-19. Kinihuman gipailam sa RT-PCR test ang tanang personnel sa kapulisan sa rehiyon. As of April 25, 280 na ka mga pulis sa rehiyon ang nagpositibo sa COVID-19 ug 242 ang nakarecover. Ana sa 9,820 ang confirmed COVID-19 cases sa Caraga Region. 920 ang active cases, suman 8,549 ang nakarecover ug 351 ang namatay. Sa Davao Region, 3 ka baby ang nakarecover na sa COVID-19. Usa ka newborn baby boy nga taga-Laak sa Davao de Oro, usa ka 1-month-old baby boy nga taga-Mungkayo sa Davao de Oro Sab, ug 1-day-old baby girl nga taga-Panabo City sa Davao del Norte. Misa ka na sa 23,094 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao Region. 709 ang active cases, sumanatala ang 21,408 recoveries ug 977 ang namatay. Samtang mas miubo sa kapin 200 ang COVID-19 active cases sa Davao City o katong wala pa naayo sa sakit, humanatala ang 37 new recoveries kagahapon ug 11 ang new COVID-19 cases. 272 ang active cases kay 13,434 ang naayo na ug 685 ang namatay. Sa Zamboanga City, sirado hangtod May 10 ang billing o collection section sa Zamboanga City Water District human nadugangan ang mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. April 20, unang gilockdown ang buhatan dihang usa ka empleyado ang nagpositibo sa sakit. Samtang suspendido ang City Council session kagahapon human dunay konsehal ug staff niini nga nagpositibo sa COVID-19. Naka-lockdown na sabang opisina sa konsehal. Miabot na sa 6,067 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,370 ang active cases, man 4,465 ang nakarecover na ug 232 ang namatay. Sa General Santos City, doon na saliva RT-PCR test ang Philippine Red Cross chapter sa syudad. Nagkantidad kini og 2,500 pesos. Tulo ka adlaw pa una makuha ang resulta kay dalhon pa sa Cagayan de Oro City ang sample alang sa lab test. Doon na 2,424 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 137 ang active cases kay 2,197 ang naayo na ug 90 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 2 anyos nga batang lalaki nga taga-Barangay Bunbon ang pinakabata sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Doon na kini sintomas ug naka-admit na sa ospital. Ana sa 4,733 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 360 active cases, suman 4,159 ang nakarecover na ug 214 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.